Bantanin dyan guys, maglimpyo tas amang ad sa mga baboy. Maglimpyo mi dato kay dato na may butang skimi. Mangkulungon kalaagan. Ha? Ato ni mo dadan lagi mo hang mga gamit. Ha? Dato ni mo dadan ha. Sabot ha. Ato ni mo dadan ha. Ato kay kulong kay si kaglakaw. Ha? Che, wala di ay. Na nagbitbit na si Jag Silhi guys kay manghinlo mil to si Jang bagong kwarto. Ato na Jang kwarto dadto. Hindo ana mo. Mahilay ligaranan kada mudto kay grabing init ako no. Ito kasi magligad-ligad ato sa ubos. Bitaw maglimpyo mi dato sa amang ad. Ha? Pero abong gana kay silhig. Alam mo, kanuli kung asang mga tukoy. Aman. Nagligid-ligid ag. Nansa naman na. Tuy. Hay, garang himus hala. Himus lagi ni Kajo. Hoy, mura na ang bulldog. Ligid-ligid good. Ha? Ligid-ligid. Oo. Mas likod na. Hoy. Alakal, aman lapad. Hoy, dali. Tuy. Hoy. Akin ka. Ano man ay gumakuan. Aray, hoy, ikog. Atin. Ha? Aman. Uy, duha man na ni kabuok. Duha na yun. Upat. Ha? Upat? Kari kay mga himus. Kari himus na way mga ikog. Tuy. May mga ikog. Mahimus kayo. Musa, oy. Kahimus ka zo way mga ikog. Asal na mo? Karang kahimus ka zo mga bulldog. Mga bulldog. Dia kari kay taas rig ikog dia. Mahimus ka zo may pang natusog ka na. Oy. Ang himus sa day no. Bulldog lagi may ikog. Wala may ikog. Mas kaayo. Naglambing. Naman lukluk na. Tuy. Hoy, ano itong himus sa buyag? Maglaang nabot at gusto ng ada. Na. Ano maglakay na sararan dyan panagan nila. Kanang hapa-hapa. Ang himus sa kita na rin no. Hoy. Wala Hoy. mabuldog na. Ang mga purma Mabuldog na. Ha? Asa man? Wala ito naglaag? Na to man din naglaag ang ilang mama mo din sila laro-laroy. Wala ito unahan nila ipil ba? Dito na ipi. Ipi, ag inahan nila. Latiaw. Abot dito. Malimpyo may dari guys ah. Hinduan na mo. Ha? Ano? Pagtaw. Bago pa kasugsin, oh. Sa duha sila. Tiga ba na kasi? Upat no? Upat kini kasi. Di mana? Pag kung dito hingan dito. Mahinduan dari kay. Basin dahil maka pagtagbaktin. Tingis na dari. Adi, wa may baktin. Patay to coin lang na. Ito yung sutong duha. Ito yung sutong duha ka buhok bulldog. Among secret place. Ito? Nabawa mo Hmm? Ano dyan kay. Mandugan man. Ano? Ato sa ko. Pangadun nito, nanay yung lighter ka kay maghaling tadali. Pamantay baktin agad tong mga bulldog at ang isa diri. Yung mga cute. Para mga cute ano. At itong isa pa, atang practice ng kuan. Hukot. Hindi nagkuha na. Nagkuha pa rin. Nalutasan. Habo ni mo. Mo ni habang Kim. Kaya si Kim ito ibutang dani. Na, ikaw may ibutang dani no. No. Ikaw may ibutang ka na kay doon na rin ka. Pangibalhin to isang mga gamit dani. Ganahan mo kung nasjag na sa kwarto. Nanay mo kwarto. Kimi. Amhin luan lagi mo kwarto. Baboy ka dad. Hindi, baktin man ka. Ikaw baboy. Ikaw Mo ni dyan, di ba? Mo man dyan kwarto. No. May ganahan man dyan na dyan ko ng kwarto. Di. Diyan naman yung palaya sa kwarto. Kay dyan ako tong kwarto dadto.
Oh, dari mo kwarto, sakto na butang katri nimo, di imong butangan dari gamit. Da. Tang butangan dari bengbeng karon di ka kit-kita gwak-gwak. Magbeng ka diya. Nalang ka, ana ang kwarto. Ano lagi? Gamit. Atang ilalin imong gamit na ni. Naayaw mabuling. Bag-bag na ni nanay. Say na ni. Day aling kuranan. Dahil naman ito pada ususan nila na para ususas mga tikiting. Mangita palagi may ka ng kwarto. Nawa day kinso mga pang para ususay. Oh, Hamday na to no. mau padidit man to na mo. Ito ada to. Mura. Agugoy. Kanay mo kwarto. Kimi. Ako baboy. Aray ko ng kulungan ni Kimi. Karon ni maglaag kulungon na ni. Nara ka ha? Kagawasan ko. Makagawas di ay. Pilan. Kalaag ko. Kalaag kay makagawas man. Butang ang mag-ali di haron ni kakagawas. Yung ko'y kagawasan ka na. Kay man. Ang sa akong mother og kuan. Lighter kay maghaling mi dadto. Mama, hayo tatukoy ma. Hayo tatukoy. Parang mahimusa eh. Dito ni dagan nagway ikog. Ni dagan nagway ikog. Kimi. Darang letter pa der. Imong halingan dari kas karong limpyo. Kay madyo nang makadakop tagbakti na tingisu dari. Bitaw. Ikaw sa may taghugat diha ha. Kimi, ikaw sa taghugat. Ikaw taghaling pa ako yung malilig. Hmm? Nit? Ano eh? Ang haling yung masagbot sa arong masakway mananap. Hindi lang man natin ipakatay nga to. Simba ko yung mga butungan ha. Delikado. Balot na na. Kapok-kapok ko ang nabitaw. Pakatadon. Kapokon ba? Anak ko dito ma. Ayaw na. Nagpapandid niya. Ha? Ayaw na pandid. Parang manintiwan eh. Areas, business, waiting. Pwede na magbuhig manok, pero kinahanglan butangan din niya. Ma. Ano ba naman ang tiga? Ha? Ani? Ito nga tugag na isang isa. Ragmay nga. Takoy. Pukoy. Mga duang nanay. Sabi ko, gunsay amaan. Nagpukoy man di ay. Lakaw, gagasa. Gagasay, naguli na to. Lupas oy. Awa pa rin malutas. Awa pa rin itong malutas. Biin na malutas. Nasa na malutas kay ato itong mga doon. Kay imong sikyo dari sa imong bahay. Ha? Ato i-sikyo dan ha? Anak magkakapos. Anak magkakapos. Anak magkakapos. Ha? Mga nagsan. Ha? Ikaw puyo na dito. Anak magkakapos dan na. Anak kapos di ha. Ja atong pagaduon tong kibol kay arong imsikyo nimo. Ha? Ansa? Kuha na ba? Kay? Ay batang ng haling. Kay hinluan ko noon nagzag-izahang bay. Uy. Di. Hinluan ko noon nagzag-izahang kwarto.
Kay gusto ko si na ikaw galingang kwarto. So izahan ang kwarto ka na. Kauban ni tong kibul nga tukoy ni nanay og tapay amang bakting dinakpan. Mo imong uban na imong kwarto ha. Ko di ah. Imo gud na. Ganahan man ni na kwarto. So mo na izahang kwarto darhe. Kari di ah. Pag makugkuan pa dirbe kinsa mo katay ri. Magdungali ko dari. Pantadyan lamang kada urabag kabutungan na ah. Delikado. Ambi pa kay makalbaan ko. Uy. Hindi ba? Kadir. Pag masak ko. Kinsa mo katay. Kinsa mo katay rin kadyo na. Lagi. Di, kinsa mo katay dari sa kanang kuan na mga ladya ba? Hinlo naman. Ata laman tambat kuan nang danig kuan ay tubig. Makadakop na tagbaktin. Taghulat sa laman ni. Karon kay wa pa may dinakpan nato taghulat sa laman ng kwarto ni ja. Ay batang pasaway. Dali na, imo ning kwarto ron. Ha? Kimi. Okay. Kuha sa kasilhig ka kay kulihan ko pa sa silhig. Aray, meron na sa bani. Oh, di ay hindi na ko. Paaso sa midari paaso kay arong managan ang mga lamok. Madyo na lang di pa maakag lamok ning isang kuan di ah. Yung kwarto. Saro dai lain lagi baho dai. Itong paasuhan kay arong huwag mga asan na dani punuan butong. Hello na kimi, gimong bay. No. O, di na kada nang pamakag lamok kay halingan na nato. Itaw. Nami dares ubos nila sa tatay. By last father. Napi lang mga tukoy na daras kamalig ni tatay. Kami isang gigi. Na may jahang kuan dia. Bye-bye. Gama na pada na ilhang tukoy. Mahimos bujag. Napi na rig sunog ka kari dia. Hindi ng kwarto ma. Sila kinkin ba na gama? Asa kana? Na. Ilang dudsa na ni kinkin na as bulanghoy gibutang. Kana magbantay sa standing ha kay makanding gibutang pa. Ma, naman ng tree house ma. Tiyaw. Lagi. Kami Ako na ang nagbuhat tree na house. Kamoy nagbuhat. Nailang kuan ko no tree house ko no yung skimmy. Majag hinuktan grabe ra ba jang gamadja na sangara buto jud nang banggi ng sanga. Limot po na. Limot po. Panda na. Ano ba rin? Haling na dis. Maglimpyo na mi dares amo ang ad sa among buhian. Punuan man ni skoan similina no or mahogani. Punuan sa mahogani ni gam no. Punuan daw sa mahogani. So, limpyo na. Pag isod na laman mo oy wa pa. So ready na siya ready. Na, alasud. Sige diha. Anak na imong bawi. Amang hiyata na imong nuog. Ha? Amang hiyata na imong nuog ha. Ang imong katripad nga gamay. Hapin po nimo. Mga gamit nimo ana to na may butang. No. Paghinay. Ay, naku makaon. Ay, mong cellphone ma. Ang gitumbay mong cellphone ma. Nama? Ha? Unsa nang malutas na oy di pa to pwede na tadadain ka pa nalutas tong tukoy. Asa? Malig yun din na. Baga man yung sinunto. No. Sila gina ka kuan halubaw. Sinunto. Kung ka man nato isa dani ag kuan, tang dinakpang baktin. Una sa tagsutong ka. Baji. Ha? Ending ito mo. Kanding? Pwede ko dani sa sila no. Hindi ko makagawas luuy. Makagawas luuy. Mga buho na rin. Buhuan.
Ano sa sila kulungon? Pwede siya may butang mo sila. Lilit. Pagawat kayo na naman sila ilugwes-ubus. Mga kanding. Ma, ito lang na to. Tara mga himus. Lagi lang inahanay lahat mo gato ko. Lagi inahanay. Diya ginahan nila ni abot. Diya gilang inahan ni abot. Mga himus no. Isa man ko. Lana nay. Pwede lito eh. Mga kibul, mga kibul. Nok. Buang naglibang takan mo ganun. Di. Gusto ko yung bergaw ka. Kana mo laki kana. Kana ka himus. Kana ko rin sakay. Kana ide. Ha? Kana. Kana gudod. Butangan raman nagkuan. Kana. Ide. Ano mo gamay pa ka na? Mura ni mo day. Gamay pa. Kibul. Kana ide. Kana ide. Pangasuon ko nung lidya. Ana kayo. Dana, pwede. Kanai mo. Sa ari na nanay. Sa ari. Sa ari to. Ha? Katurang asa? Dili ka na di ay. Isa rin ba di ide? Isa iba di. Ano to? Mudaul pa silang gamatoy eh. Bisan magtong kabang og laag. Tanda pa silang gamatoy eh. Diya? Ijek-tejek naman silang kamalig. Ang kare lagi dah. Ah, sige. Hapkan sa manok di aron. Mana? Eh, baji ni aja ni. Ah, dali. Ano, laki ra. Kana ba? Satu isa to. Kato isa laki barokoy. Katlong na Luoy laman. tangkang along na Ide. bisaran. Mo Hama. barokoy barokay. Tang bang. Ide. Ang hiro barokoy barokay. Ha? Kutigag tanga kibul. Ayan ana. Oh, kaalong ko na to. Dek tabako sila sa nanay. Diya. Muwak na mo na tabako. Ya. Dapat de napay tabako. Ha? Haman. Doon na nay. Dapat de tabako. Diyan na laja mana nay aglaja dia. Yan, ana po. Ya, laja nga tabako kuya. Oh, nana gay. Uy, nay! Nay! Pusto nig dahon, naroon di mo gahi na! Dahon sa saging! Daw saging! No. Ha? Mariwana sa mga. Ha? Si along, bete ko ba? Siro ka Mga joke ka? Mulikit na sa along. Ipaputos na ni Jagwante. Ipaputos og dahon sa saging aron mahumok. Ang kana. Bustag pa ng dahon. Ta. Tara minay. Tay. Simhut pa kasing tabako na. Manis po taan sa ate. Manis po taan. Ato tas kaling demonti. Ha. Manis po lagi ka. Hali guys, mga antag. Saging with ginamos. Lamig ka, Jo. Saging with Tagal. Kayo. Tingnan sa nagamot. Oh, kayo. Pag nakin sa ning kamot guys, ang kado ka, tingaan og ginamos. Okay, saw mo. Ang ginamos. Dapat guys, gusto mo matagay, nga relaman magbay. Pag wanta mata mo dali mo inom, suka with sili. Ano tagad na imong tagay? Pawas pa no, charo ning panot di mga lagpot. Ang akong hindi guys. Nasang balot. Ang tag saging. Nasang balot ma. Suka ba? Nasang balot? Pangbalot man eh. Pangbalot. Anong baluta? Balot na balot. Na sa tanbe, benasikat nila. Ano? Unsa man na? Nakuha na nila ang mga kayamanan na nas kalibutan. Muna Ila ba niya? Muna resultas movie marathon nimo. Muna resultas movie marathon with tagay-tagay gamay sa dark. Da tanaw libat-libat tag mata. Te, libat-libat tag mata. Ngisa ko ba? Pangisaan, ba mananghid pa man. Abo na lang. Meow meow, nandana to. Lagi ng mata mo ng matang zombie, ha? Di kayo nag-videos ako sa... Tanaw ka sa lidang krate-krate. Mo na resultas adik ni Milolo.